Yutang na tauhan ng yutang kabilin nga amo ang gilantin ang diri sa tunga sa habog na kabukiran dindi nahimugso ang amo ang Pinoy anan bukinon akong yutang na tauhan ikaw ang nagkagadas among panginahanglan gipanggaog gimahal na mong tanan bukinon dagaya sagasa sa kahitasan ang pito ka tribo malipayong nagamuma sa lalawigan nga tugob sa langit ng agasa ang talaan dighigaon Nagpas ka! Nagpas! Sandos! Okay! Persa! Nagpas! Daran siya! Tubig! Turn! Nagkagrin! Fourth, fifth, kinamuta na lang dong, kinamuta na, wala, kamot, ana, sige, dilak, kinamuta na, lagi ganay. Overtake daw, overtake. Lupad ha. Nah, lupad ha, lupad. Dah, ana, overtake. Dah. Sige, kipars na. Cute kay bata. Asa na pampers? Ha? Kini? Nabalik. Asay pers ato? Aga to nag-stripe. First day to nag-stripe ka to, nag-stripe. Sikan na nakaitong. Antay, Agpas ka to ka. Agpas. Yes. Bukinon akong yutang na tauhan ikaw ang nagkaganas among panginahanglan gipanggaog gimahal na mong tanan bukinon dagaya sagasa sa kahitasan